Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kung gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga pagpangamusta kaninyo no sa tanang makaigsunan sa nagakalilaing mga dapit. Labi na usab sa pagpahigayon sa PBC compound sa mga igsunan no sa ilang pagsuportar para maialagan kining maong programa ug sa mga chapter president usab sa mga nagakalilaing dapit na pag-angkon nila sa radio station para lang maipahayag kining mga kamaturan. O sa mga membro sa PBCM, atong timbang-timbangon, dili nato pagkalimtan yun ang sulod sa usa ka tuig nga may tulo ka hugna nga pagpanagtigom nga gitulo ni Mas Kanato, ang Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Disyembre 29. O pagpahinomdom nga ang atong obligasyon para usab sa Palace Reconstruction nga mga paghatag niya binulan pagpaghinaot kami na kadili nato nga na pagkakalimtan o dining tunguro karon magapadayag o magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalinghong usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makiguban kaninyo dini atong programa karon. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon. Og ang akong pagpanimbaya o ang among pagpanimbaya sa tanan nga mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa presidente Brother Donald Ainley og sa mga kaigsunan nila ni Sister GD Palabrica Ainley or Ainley Palabricano GD Ainley Palabrica og sa imong pamilya. Brother Boy Paderon og sa imong pamilya, mga Alad-Ad family, mga Jalil family, Albarico family, og ni Brother Marcial og ni Sister Bibi Jana og sa imong pamilya. Ingon man kang Brother Marcial Dilion og sa imong pamilya. At igsoon usab Sister Raquel Aribado og sa imong pamilya may pagpaminaw. Og ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB mabati usab sa ilang FM station sa Valencia sa IFM, dinhi sa Manolo Fortits Bukidnon sa Radyo Natin mabati usab ang atong programa, dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Dipolog City sa RMN DXDR o usab dinhi sa RPN DXKD Dipolog, dinhi usab sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM, dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra, dinhi sa RPN DXKD RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City, dinhi sa Villanueva sa Cabuses Power Radio, dinhi sa Balingasag sa B Radio Waikurat FM. Kumusta sa mga PBC Women's Group po sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio mabati usab ang atong programa matag adlaw Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. O kamong tanan karon nga nagasunod, nini karon nga inyong pagpaminaw, kamo na niya na ang kalakip sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura Badron ang atong mga pagpagyan sa pagtubag may tungod sa topiko sa pagkakatumanan sa haling silangan sa dapit sa atong magtutulo nga Espiritu Santo nga may sitas o sa sitas nga atong gigamit ang Proverbio 25:25 Bradron o niya nagpataka lugar kibalit kung sa laing pagasulti ni ana nga nagamit-gamit daw ta nga kana kunong Far East maura ba kuno na di ay kuno nang halayong yuta but niyang ipasabot ni Bendilio pastor sa Sabadista nga
kinsa tinukod ni Ellen Gold White na nasayop lugar kita sa atong pagkagamit ni ini. Bueno, atong ipasikad dinhi bradon ang atong tubag ug ato usa nga ipabati ang iyang mga katarungan. Okay, paminaw na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Mahitungod niya nga iyatang gipakasayop sa teksto nga atong gigamit para sa lutawan sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga gihulagway sa Biblia sa pagtagna ingon sa bugnaw nga katubigan mo lutaw kini sa halayong yuta. Ni atong paminawan ang iyang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Napailang tagna nga ilang maumao nga Proverbio 25:25 sa mas bugnang tubig. Nga gi ka sa layong yuta o nga sumpayan dayog Isaias 43:5 sa mupat version. Pares na ug mo'y magdaghan. Ang pares parehag ang halayong silangan o halayong yuta maura makalilisang igsuon. Ang pares parehag ang halayong silangan o halayong yuta maura makalilisang igsuon. Di sa ato pa kana daw kunong halayong silangan o far east halang yuta makalilisang kuno mga kaigsunan kung himuon lugar kuno namo nga maura. Usa para niya kanang Proverbio 25:25 dili na halayong silangan lugar ang ipasabot. Unang-una ato sang tukion badron nga kining atong nasod nga Pilipinas gitawag ni halayong silangan diin diri nagsukad bradron ang atong central office diri sa barangay San Antonio sa Misamis Oriental nga kung i-division nato bradron niya nagsugod sa Mindanao. Dayon may mga sakop nato sa dapit sa Visayas, dayon dapit sa Luzon ug sa ubang nasod. So ato pa Luzon, Visayas ug Mindanao ang gilangkoban niya na sa atong nasod nga Pilipinas. Pero pagpamatuod nga hain mang dapita nga nasod, yuta gina. Kining atong nasod nga Pilipinas, yuta gini. Pero kung ignon nga unsang matanga ang lokasyon ini, halayong silangan gini. Unsay priba, bradron? Ang priba basahan ako sa usa ka libro nga naguluhan, The Philippines, A Unique Nation, by Sonia Msaidi with Gregorio Ifsaides, History of the Republic of the Philippines, 2nd edition. Ano ko mabasa rib sa page 16, gingon kini. Although most of its rich mineral resources are still underdeveloped, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Sa ato pa, bisan tuod o wala pa matikad sa husto ang madagaya nga tinubdan sa kinaiyahan, ang Pilipinas mauna ang pinakadako nga nagmina sa copper o chromite sa halayong silangan. Atong gibasa ang lokasyon di ay sa Pilipinas pinaagi sa dili diferensya bradon nga libro kun dili referensya ni agyo di ay nahamutan kini sa halayong silangan. Karon ang atong pagasusihon balikan ta pagbasa katong gibasa niyang Proverbio 25:25 nga gipakasayop kita nga ang kana kunong Far East nga atong giparis dito sa Isaias 43:5 gikas Proverbio 25:25 nga halayong yuta o halayong silangan o Far East maora ba day kuno na magkalahi kuno na para niya basahon ta bradron. Okay, ang Proverbio 25:25 mao ni ang nakasulat. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. So dunay mulutaw nga maayong balita Reverend nga gikan sa halayong yuta gipakasama kini og bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag. Atong timan-an nga ang tagna sa Biblia nagisgot diri halayong yuta nga may mulutaw nga maayong balita. Mao nga dili malikayan nga atong susihon. Kung doon na may halayong yuta nga matod pa ni Bendilio, dili kuno na haling silangan kay aron kuno mahaling silangan, parisan kuno namo din og 43:5 sa James Moffat. Kaya ang nakasulat gud sa James Moffat translation sa chapter 43 verse 5 sa Isaiah, giingon magod, from the far east will I bring your offspring and from the far west I will gather yours. Ato pa gikan sa halayong silangan pagadadon ko ang imong kaliwatan.
may gisaad ang Dios o nagsaad ang Dios nga may mga kaliwatan nga pagadadon sa halayong silangan. Kumo sa 25 sa Proverbio, versikulo 25, ingon, nini ang gibasa ni Bradone, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka gihaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Timan-an nato, susihon nato. Kung doon na may halayong yuta, nga mulutaw diya ang maayong balita. Balita baka nga hiuba Bradron, nga gamiton nga principal o sentro niya ng maong halayong yuta. Dili Reverend, kay ang balita nga hiyubang sa sinugdan sa unang pagpangalagad, unang hugna sa pagpangalagad himantala nila ni Moises, mabasa nato sa Deuteronomio 32:3 ug 4, matod pa ni Moises kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, kalakip gani ang bato nga gimantala, ang bato ang imbot hingpit man, mao na si Hiuba gimantala solo. Dili to magpadayon kay mismo si Hiuba nga gimantala ni Moises, mao'y naghimog tugon nga dili na itudlo o iwali ang iyang ngalan. Niya ang basahon ako sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, 34 gingon. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Kun unsa maning bagong tugon nga gihimo ni Hiuba, nga kini si Hiuba muni ang gimantala sa unang hugna sa pagpangalagad sa mga taong Israelinon, niya sa 34 ang bagong tugon nga gihimo niya. Og sila dili nagayon magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon-inhon mo si Hiuba. Busa atong gisuso Reverend, kung kining 25 sa Proverbio ang mayong balita nga mulutaw sa layot lagi pagkasamag bugnang tubig, balita bani may tungod kang Hiuba ang tubag, dili tungod kay ang pagwali o ang pagpanudlo sa ngalan ni Hiuba kadtoy dili magpadayon. Kung dili man balita nga Hiuba ang balita nga mulutaw sa halayong yuta Bradron nga gipakasamag bugnawng tubig, ang pangutana balita ka kana mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo sama sa nagkalalain nga pangalan sa mong reliyon, pero gitabangan nila og dala-dala ang ngalan sa pagwali diha sa ngalan nga Kristo. Ang tubag Reverend dili busa nilang ikasakit sa tanang relihiyon nga nagdala o nagpadayon sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo, tungod kay ang Biblia nagpahayag ka kining pagsangyaw sa mayong balita may tungod kang Kristo dili magpadayon, kay si Pablo nag-explikar nga dili pa ni mao ang kahimpitan og kini mawala. Pero giwali na sa sinugdanan pod Bradron. Tinuod ka na og ang prueba nga giwali kini sa sinugdanan mao ni ang kapuli sa kang Hiuba. Kay ang kapuli ni Hiuba nga alagaron sa tao man si Kristo, sa pag-abot ni Kristo siya ra pod ang gisangyo sa tanang tawag sa tanang dapit sumala sa pahayag ni Pablo. Kolosas 1:27-28 rin ang akong basahon gingon, gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mong tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo mao pagamit og siya singular na Kristo ra gyud, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tawo ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tawo diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga manghingkod diha kang Kristo. Busa sa akong giingon nga dili pod mayong balita Kristo ang mulutaw sa halayong yuta gipakasamag bugnang tubig, kay akong giingon nga dili kahingpitan, pero sa wala pag-explicar nga dili kahingpitan ang pagwali sa mayong balita ni Kristo Reverend, gisangyaw po nila ni Pablo sa tanang tawag sa tanang dapit isip mao ipriba nga silang panahon si Kristo ra gid mo ilang gisangyaw. Gani og sundan si Pablo nganong si Kristo ra gid ang gisangyaw tungod kay mao kini ang sukod nga gihatag kanila sa Dios nga dili pagalapason. Ikaduhang Korinto 10:13-14 sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga atong mabasa, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundi dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami paabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. So mao pud ni ang rason nila ni Pablo nga wala nila gisagol ang pagwali sa ilang kapanahonan nga giapil ang amahan nga si Hiuba, ug wa pud nila giapil ang pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Principal o sentro nga pagwali. O tinuod ka na. Pero sa lintungan na Reverend nga nung atong gikonklusyonan nga ang tagna sa Proverbio 25:25 dili pod Kristo kana nga maayong balita, tungod kay si Pablo ra pod mo nag-explicar sa diyang niabot ang panahon gyud nga mahibaloan sa mga tao nga kining ilang gisangyo sa tanang tao sa tanang dapit nga mao ang ngalan ni Kristo dili to magpadayon nga isangyo o iwali, tungod kay matud pa ni Pablo dili hingpit og katupay og katoy mawala, dili pa mao ang kahingpitan og katoy mawala nga may mupuli pod nga hingpit. Okay, ang basahon nako aron nga ang mga naminaw dili mo kay tumutumot lang ang mga ministro niya sa Biblia nga Katolikong hiligaynon
adunay pagtambayayong nini sa mga scholar po sa Biblia, Protestante o Katoliko. Basahon ako ang pahayag ni Pablo Rib sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Gingon, kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Atong timanan nga si Pablo nag-explicar nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa ni Pablo, dili daw to hingpit ug kadtoy mawala kanang taliwan, inig abot sa kahingpitan. Sa ato pa nay hingpit nga wali ug nay dili hingpit nga wali, nga ang dili hingpit mao tong pulong sang Dios nga ilang giwali. Atong susihon asa bag ipahinungod ni Pablo kining ilang giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa niya dili pa hingpit ug kadtoy mawala, inig abot sa kahingpitan. O si Pablo ragyapon dinhi sa Roma, ang atong kuhagpahayag sa kapitulo 10 bersikulo 17 sa mao ragyapong Biblia nga Katolikong hiligaynon. Gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mao ning iyang giesplikar sa unang Korinto, ilang giwali pero dili pa mao ang kahingpitan ug kadtoy mawala, inig abot sa hingpit. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ang pagwali dahil sa maing balita mahitungod kang Kristo, reverend, dili dahito magpadayon kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Busa ang tubag sa pangutana kung dili man hiuba kining maing balita nga mulutaw sa halayong yut lagi pagkasamag bugnang tubig kay dili naman ipadayon ang pagpanudlo sa ngalan, dili pud ay Hesukristo, reverend, nga maing balita ang mulutaw sa halayong yut lagi pagkasamag bugnang tubig. Kay atong nabasa sa Biblia, dili pa kahingpitan ang pagwali sa maing balita mahitungod kang Kristo, mawala kini inig abot sa hingpit. Na karon, kung doon na may balita nga maayong balita nga tuwa sa halayong yuta, bradron, dili man di hihiuba, dili man po Hesukristo kay napamatud-an na nga adunay pagpahunong na niya na o gihimo nga ang wali nga Kristo sa pagpamatod ni Apostol Pablo nga dili pa dayto mao ang kahingpitan kay may hingpit nga mupuli niya na o katong puli niya na sa kang Kristo mo to'y iwali. Kinsa ba ang puli ni Kristo nga mao na ang iwali niya nang dapit nga gingog halayong yuta nga supak si Mitchell Bendilio nga kana halayong silangan dili daw na, bradron. Okay, Reb, nindot ang atong kuhaag tubag sa pagtubag sa pangutana kung kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo, mismo ang atong Ginoong Hesus mga atong kuhaag pahayag kinsa ba'y kapuli niya sa Biblia nga kung pagabasahon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26, Reb, ang akong pagbasa ingon ini. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako, pahayag kini ni Ginoong Hesus. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Busa kung kinsa ang mulugar nga kapuli sa atong Ginoong Kristo, sanglit nga kini si Kristo mo'y napuli sa dapit sa amahan nga si Yuba, kung magisgot na sa pagpangalagad, giwali po og isangyaw, pero atong gisusi nga dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili kahingpitan. Doon na day kapuli niya, reverend. Nga sa atong nasusi sa Biblia, ang kapuli niya, o lain mismo si Kristo mo'y namulong. Ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kung mao, matinaw nga ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta, balita din na nga Espiritu Santo puli kang Kristo. Doon na ba'y mga tao nga gitag na ang mga muwalig yun sa Espiritu Santo, bradron, o kanay sa pagklaro na sa aktual nga panghitabo na natuman na diri ka nato busa mo ka na nganong wali na sa Espiritu Santo nga atong giwali. Sa Biblia, reverend, hanay kayo nga dunay mga tao nga gihimong kasangkapan sa Dios nga ang ilang ibalita dili Kristo, dili pud Jehova, kundi maayong balita na pinagi sa Espiritu Santo. Basahon ako ang tagna nga nakasulat sa Biblia dinhi sa pahayag ni apostol nga si Pedro sa naunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12, gingon og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nga andoy sa pagsudong. Sa walay ko kaulaw, reverend, atong giangkon nga kita kining mga tao nga mao'y katumanan nga gihimong kasangkapan sa Dios kay niya nato ang ilhanan. Kay kita lang ang nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. O di mo na, kung mangita ta, unsa bay among gibalita, di ba Espiritu Santo? Una nga, ang wali nga Jehova, dili dito magpadayon kay gikat off na sa sistema sa pagpamatod Jehova.
napuli ang atong Ginoo Kristo. Ang wali nga Kristo dili magpadayon. Adunay puli nga wali kay dili pa tumao ang kahimpitan katong wali nga Kristo. Doon na mayong balita nga multaw gikan sa halayong yuta. Balita man sa Espiritu Santo na nagbalita mi sa Espiritu Santo. Nias Pilipinas. Naon sa ba ang Pilipinas? Atong nabasa nga ang Pilipinas halayong silangan. Busa klaro nga kanang halayong yuta diha. Dili day may nagtumo-tumo diha niana. Wa makasabot si Bindilyo kay di man mo yun kay iya di man gud mohaom kay ang iyang dapit nga gilutawan diin iya gipasakupan na dili man gud na halayong silangan ng Amerika. Sa Amerika man ang Sabadista. Mo nang masakit siya niya na pero mo na labing tinuod nga sa Pilipinas ang Pilipinas din gilutawan sa balita sa Espiritu Santo sa nabasa nato nga libro halayong silangan. Ang ila dili man gud mahalayong silangan. Pwede ignog halayong uta pero di man na maaw ang maayong balita nga Hesukristo unsay priba bradron nga didto na nagsumikad sa Amerika. Ang prueba rebel nga ang Sabadista kung Seventh-day Adventist Church nagsumikad sa Amerika, kining libro nga naguluhan o giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sabatika sa mga hamtong, gula kini niadtong Enero o Hunyo 2018. Ari ko mabasa sa pahina 123 mga punto lang, gingon. Ang Iglesia Adventista nagatubo gikan sa gamayng pundok sa mga magtotoo sa Northeastern United States ngadto global presence nga nagsubay sa atong pagkatinawag diha sa kahayag sa mga mensahe sa tulo ka mga manulunda sa pinadayag. Busa ang rason usagid sa rason nga musupag gid Bindilyo nga dili dinhi sa Pilipinas o halayong silangan mulutaw ang mga tawo nga magwalis maayong balita. Tungod kay kining yang gipasakupan gud ribirin nga pundok nga Iglesia Adventista del Sétimo Día didto diay ni nagtubo, nagsugod sa gamayng pundok sa mga magtotoo didto naggikan sa Northeastern United States of America. Di nakita na to nga mukha na ang rason nga supakon ni Bindilyo nga nay maayong balita nga mulutaw sa langyuta nga dili kuno balita sa Espiritu Santo sumabag inyo ng balita og inyo na ngano man nga ang gibalita ninyo nga Kristo dili pa man magpadayon matud pa ni Apostol Pablo kay mawala pa na unya moingon mo nagbakak we adi gilalis ninyo si Apostol Pablo dili ang mga ministro sa PBC ngano man kay dili kami ingon nga nakiglalis og sa balaod pa sa gobyerno nga nituman mi law abiding citizens mi law abiding mi sa Bible nagtuman mi sumala sa Biblia sa katumanan ra po namo mo nang among gisulti unya kay ang maayong balita sa Espiritu Santo man among gibalita gingon mag-ingon sa bugnong katubigan kining balita nga gipakasama og bugnaong tubig nga maong Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba di ay bradron sa Biblia ba gipakasama nig tubig bradron? Gipakasama og tubig Rebelen mao nang wa gid ta masayop sa paggamit sa Proverbio 25:25 nga kanang mayong balita nga nga mulutaw sa halayuta wa gipakasama og bugnaong tubig nga ang katumanan ginabalita sa Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia gihulagway kini ingon nga tubig. Dito Biblia nga the message sa sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Pagingon nga ayaw palabi pag-inom og bino nga makapamubo sa imong kinabuhi, hinunuaim na ang Espiritu sa Dios. Kung kinsa man ning Espiritu sa Dios nga ipainom sa ato pa tubig ang kahimpang niya kay ipainuman. Ingon nga tubig pero Espiritu sa Dios. Kung kinsang Espiritu sa Dios sa pagbautismo kang Kristo dito sa Jordan nga atong mabasa sa Mateo 3:16 ug 17 sa mihawa siya dunay nabukas ang kalangitan ug mikunsa diha kaniya kang Kristo ang Espiritu sa Dios ingon sa salampati ug kinsa kining Espiritu sa Dios nga mikunsa diha kang Kristo ingon nga salampati mo ning Espiritu Santo sumala sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22 matud pa dinhi sa
og sa nabautismo na ang tanang mga tao og sa diha nga si Jesus usab na bautismo na og nagampo ang langit na bukas og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas tun ingon sa salampati. Busa katong gingon ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Ang ipainom diha, yung naghulagway nga tubig kay ipainuman, ang Spirit of God o Espiritu sa Dios walay lain mao ang Espiritu Santo. Di nakita na to. Niya, tungod kay gipakasama magtubig ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ba ingon pod nga mahuwad, brethren? Tinuod ka na, ingon gid pod nga mahuwad tungod kay hulagway man ang Espiritu Santo nga tubig, so ingon pod nga siya maihuwad. Niya sa pahayag ni Pablo, atong basahon, sa Roma Kapitulo 5, versikulo 5, gingon, og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Kumo kay gisplikar ni Pablo, ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay ipainuman, drink the Spirit of God. So dugang puriba nga kini siya gihulagoy gid nga tubig kay ingon nga gihuwad ang Espiritu Santo sa atong mga kasing-kasing. Busa ang Espiritu Santo gipakasama gyud eg tubig kay mahuwad man. O di klaro na ganina, drink the Spirit of God. Nakaron, tungod kay ang Espiritu Santo gihuwad man nga sa nga kasing-kasing sa tao. Saon sa magpaagi nganong diya sa kasing-kasing ingon nga maihuwad ang Espiritu Santo busa nagasimbolika na ingon nga tubig, brethren. Okay, nganong diha gid gisintro sa kasing-kasing reverend para ang katuyuan nga diha ihuwad sa kasing-kasing nga Espiritu Santo para ang katuyuan malamdagan ang kasing-kasing. Oh, malamdagan ang mga kasing-kasing sa mga katawhan nga masayod sila nga diha niana sa Espiritu Santo sila gitawag. Okay, ni ang priba basahon na kurib sa Episo Kapitulo 1 bersikulo 18 di kama na ko kini sa bersikulo 13 gingon sa pagpahayag. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Busa mao ni ang katuyuan nganong giingon si Pablo nga ihuwad ang Espiritu Santo kay gihulagway ingon nga tubig diha sa kasing-kasing tungod kay ang kasing-kasing aron nga malamdagan kini aron pod nga masayod sila sa kalauman diha sa pagtawag sa Dios sa mga tao. O sa diyang natawag ang mga tao gitawag sa Dios ang mga tao nga nalamdagan na ilang kasing-kasing kay nahuwaran sa Espiritu Santo sa mayong balita. Ang mayong balita wala lain mayong balita pinagi sa Espiritu Santo sa diyang tuuhan ni mao ni siya ang makapaluwas sa mga tao. O mausab kini September sa kaluwasan. Tinuod ka na, Reverend. Ang akong basahon kining versikulo 13 sa Kapitulo 1 sa Episo. Gingon, pinagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. Wailain mayong balita nga gi-explicar ano gipasabot balita pinagi sa Espiritu Santo tungod kay ang balita nga Kristo dili hingpit ug mawala, ang balita pud nga Hioba dili pud magpadayon. Sa to pa ang mayong balita nga madunggan pulong sa mayong balita nga madunggan mahitungod sa pagluwas mao kini ang balita sa Espiritu Santo. Og matod pa dinhi sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa mga mahala mong tigpaminaw makiigsuran dili tinuod nga ang Pilipinas dili halayong silangan kanang Proverbio 25:25 tawgog halayong yuta kay mulutaw man ang maayong balita diya niana usbona mo dili balita nga Jehova, dili pod balita nga Hesukristo, kundi balita nga Espiritu Santo. Di pagulagway halayng yuta nawa may laing nagwalig Espiritu Santo nga nasod labi na diri sa nasod nga Pilipinas kami man lang di halayng yuta di ay nagisusi na to halayong silangan sa referensya nga dili diferensya. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamatoran miabot naman ang oras dirita sa kamatoran magpasakop sukwahi naman sa gipamulong ni Bendilyo nga nagbandilyo. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan sa kong kauban nga Evangelista o Ministro. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.